Hello mga kabisaya, so naami karon sa bukid guys. So among ipakita sa inyo ang magmukbang mi og saging Kardaba. So atong sundan. Sarap. May sausawan tayo ng Tuyo tuyo og o kwil. kwil. Ingali kadagko ang saging diri sa among bukid guys. Unya, Ano guys, oh? libre pagid ni. Libre rin ni guys dito sa bukid. Lamig siya guys. Anaon rin siya guys, oh. Okay, init man na guys. Sarap. Nagingan guys nga balag saging gusto kay lagi. Balag saging, gusto saging. Umasa na. Sarap na, oh. Yasad guys oh. Lago kang hangin guys. Sa kato dahil mga gusto magpa-shoutout guys, amo lang i-shoutout niya sa last part sa amo ang video. So, Nam-nam. gabi ka namin guys. Gulang kayo. Sarap. Ito guys. To, Tumin down. hindi po kayo guys. Sid kayo. Kabusog kayo. Guys, ay. Sabi. Tunggu ba kayo? Bulon. Tubig. Inom na ko kadawig tubig guys kay nadunlan guys kay gamay mo kay kung tutunlan. Mga nagtutunan guys sa bata. Bata ang kabaw. Mura na mo tutunlan sa manok. Grabe ka na guys. Bahit kayo. Tuyo para sa bugmang na ugat. Nakakaon na ba mo sa aking Kardaba guys? Nazare. Nakita niyo sa guys sa bukid. Sa naunang panahon guys, gagmay pa mi. Nanira mo guys ang kinaon. Nandag ko na yung saging ang among kinaon. Manira busok ay ka kinaon. Wala yung kinaon guys, nandag ko mi. Nara ang saging guys na purma sa yung bukton. Eh, ako magina ka nang guys, huwag man sa tuyuta.
Pero nalagay sa kuko na butang. Katulungan ni guys, oh. Katulungan ni guys. Dagko ra bagay ang saging guys, oh. Kasi kung gusto mong pa-deliver sa akin guys, comment lang niyo sa aming channel guys, kaya pwede mo na among ma-deliveran. I-online lang na mo guys. Pag na may sa bukid guys, nanira mo kinaon. Saging. Pero libre. Kada mong ris bukid, hindi na paliton guys. Hindi, sa mga iyo. Sige nga. 1 min down pa ko guys. So, kinalan, malaban na to. Hindi yung matistingan ninyo guys ang saging. Ito no, sa tuyo og oil. Ang tuyo og oil yung ihalo guys, ihalo. Napakasarap. Adobo. Adobong saging. Mukha ka sa adobong manok. Ano kayo? Hinamon kita butapang. Ang lakas ang kumain sa amin. The girl on saging. Set out na ko si butapang. Sayang. Kamain tao. Shout out dahil na mo guys, amo ang mga special friends, MC ang TV, si Carlos Sereno, sa mga true Facebook friends na mo guys, among shout out. Set out ko guys sa akong mga kauban dyan sa TP Ayala Mall. Sila ni Joseph Dawaling, Justini Caberte, sila ni Jiril Dagol, Jiril Balasabas, o si Lilibit Catalogo, o si sila napakita mo ang kanil iso? Sheila Bibi. Di na pa. Ug set out na mo si Uncle Prido Oko nga nasa Manila karon, uban sa iyang pamilya. Shout out po na ako dahil guys si Jason Monsanto o si Sarap. ang kuman pa naman mga friends nga nagsuporta sa Bisaya Katawa TV. Kung gusto pa maka-shoutout guys, so i-comment lang sa ang video para ma-shoutout pa mo sa mga next videos. Saging. Naunay gamit saging guys. Among anak guys, saging mudako lagi pun yung saging. Saging kinaon. Formal lang yang ng saging. Nam nam. Ang nga. Okay.
Ubus guys oh. Ubus ang suka Will. Oh, tuyo Will guys. Nam nam. Sakto na.